yan, may bawa ko pang miss, gahap, ako pang yadlaw. Kay, napo na wala, nasintar ko miss ba kayo? Wala naman ko siya, so pili na ako ma-defend ang pagalingon. Ano ko sa kanang kasala, mawa ko'y alam? Niya ang iyang text na ko diri miss, oh. Patawag ang security ron nila. Kung ano na kadayon. Stop. Ang 39 days lang daw. Wala man tigagid. Patawag sa security karon. Ano man ako man? Ano ako? Nga, diha ko niya ang nag-process pag gidala Wala sa ba GM. mahimo kay kuan na mayong security ug di na ka ma-entry na kadayon. Nga, grabe naman sa namis, oy. So, magbayad ba ako, oy. Limpi akong magsinsaan, amis. Hindi mo lagi pero di na ka katrabaho. Huwag daming magtrabaho. Ako ba ito siya ganyan ito nga? Kagay kang isdili. It's a prank na video. Hilak si Marlene Kaloya. Oy! Hala ni hilak. Oh, na video oh. Oh? Hoy, siya may nagsugo. Mga kasabuas. Gawin kami, kaaway kami. Lanuya, oy. It's a prank lagi. It's a prank.